Nani ang may tabo ba yan kung 5 kabok imong anak? Diba takya? Puno kayo ang stadium. Maski kusog ang ulan, puno kayo ang stadium ug excited kayo ang mga tao makakita sa monster truck na nag-perform. Excited po ang mga bata, dili na sila makatagad sa show. Nagready na ang mga monster truck. Dili na mapakali ang mga bata, excited na kayo sila sa lumba. Si Gravedigger o si Dragon Bakugan nag-face off na. Duot kaayo ang laban. Lipay kaayo ang mga bata. Si Gravedigger o si Max D na pod. Patas kaayo ang laban. Daog si Max D. Ang toro o ang iro. Daog ang toro. Intense kayo ang mga bata nagtanaw sa final showdown ni El Loco Toro ug ni Max D. Wala na ni padayon si El Loco Toro kay napiang. Grabe kalapok bayan ug ang mga likid nagsilid-sid. Grabe ka power si Max D. Daog si Max D, ang ako ang manok. Makabungol gyud kaayo ang saba sa mga monster truck. Nag-donut spin si El Loco Toro. Ma-feel gyud nimo ang ilahang power. Saba kaayo ang ilahang tambutso. Makabungol gyud. Pero mas kusog ang donut spin ni Bakugan Dragon. Makabungol ang saba. Taas kayo ang ambak ni Zombie Monster Truck. Is measuring it off once again, maybe trying to hold on to wheels. Nagpakitang gilas si Gravedigger sa iyang pagbalanse. Na-impress kaayo ang mga bata. Na-impress kaayo ang mga crowds. Kusog jud mo ambak ang zombie. Kusog pod ni moambak ning iro na monster truck. Dili pod papildi. Hapit siya na ang mga tao nagwala.
Tiyada lang taon si Max D nga mulupad. Perting lapo ka obligya sa yun. Nagpasikat kung ayo si Max D. Nabalintong si Max D. Grabe kalapok. Perting kusuga sa ulan. Si Gravedigger wala po nagpalupit, nagpasikat po siya. Si Megalodon wala po nagpaulahi. Hagpa silang tanan. Kuyaw po ni si Bakugan Dragon dili basta-basta. Ang champion si Monster Mac Dalmatian ang iro. Natuwang sila tanan. Nang hipos na si El Loco Toro. Kitabang si Max D. Ipahulay na si Gravedigger. Nahuman na ang show, wala gihapon nahuman ang ulan. Lingaw kaayo me. Bisa grabe ang ulan, nalipay gihapon may nga nakakita sa mga monster truck tungod kay magpahinumdum kini kanamo in our good times.